Di na guys, ang kamuti maadjok-adjong pagkadengag, sakto jud adjo wa si malata. Tungtung man gi steam style man siya. Pwede ra gud pud og bani ra guys ijong gamiton, kay wa may time ikuhag bani kay rang uwa na maning buntagas. Good morning everybody! Di ami kamuti karon nga boot. Ding palit ko og 5 ka kilo dito sa among rapang parinti. Jalami ra pag kamutiha guys kay orange. So karong adlaw guys, among pakita og saan ni pagdengag pareha sa among pagdengag sa una sa mga estudyante pa mi. Kay mao man ay kasagaran jud namang pamahaw sa una sa gagmay pa mi. Orange na Nga ni bitaw. Natay orange kamuti rin. Sa may nga daning kamuti ha? Kawakwak, kainday. Magdigamos ako guys, upamahaw. Kinahanglan natay lukay. Jadi kasi pwede guwatay lukay guys. Kaya mga manipakati sa atong lighter. Kaya mahut-ut na itong lighter guwatay lukay, pangkati. So madyo kayo nami lukay. Kinahanglan niya pa sila ubo, nagtama. Ay ni mo ipaslak sa agan. Ay nahinadyan pa na tagpaslak ng mga agi po guys kay arong di mapal nga gatong lukay. Nahinadyan yung taon ni kaya mapal ni balik tas uno dan ato pa nga huipan guys aron dali rapat mahilakot tagatong lukay kay muragwa pa man musiga sige ra magpuot-puot. Okay guys, uning sila og na. So nga niyon siya guys, butangan siya glatas ila nga na arong di ma murag steam style. Hindi malata. So first of all guys, imuha sa ning apangkisa ning kamuti, hinluan kay daghan ng lapok na milit kay didto ba danis ilam jota na nagkuning kamuti. So imuha jang pangkisa ng taman, kay rong mga tangtang tong mga lapok. Musi puti ka adjo, hinlo ka dun guys, ay nagi adjo dun na kiskis og taman ng lapok kay makakaon og datag lapok na mura. Daghan man ni guys kay mga 2 ka kilo gid ning dungagon kay daghan man gid mga habhab. Ajuhon gajag hapjud in taon kay mga tangtang ng mga bugi. Ajuhon dun mo nud-nud. Kumutuan gid mo taman hapjuron jud. Uy guys ha, lami ka jud lang kamuti guys ha kay magko ang sa tagas. Gadali ko na yung trabaho guys kay Domingo ron laka ko sa alas 7 na makapis buntag si Undoy man hirap tos Undoy og alas 8:30 mainton sin sa kuradto. Kining kamuti guys, makagazinig bilis among kinabuhi kay dirhi minabuhi sa gagmay pa mi. Sa una, buntag kamuti. Panihapon kamuti kay paniudto magdungag mas na nagbugas kay maluoy lagi siguro po na mamuli imigi kag eskwela labi na sa elementary pa mi. Pag high school na mo, bintabidahan nagamang kahimtang guys kay diha na dugang nga bulanghoy, di na kamuti. Nanay bulanghoy guys, ika paris-paris. So manang ako guys, proud gadyo ko kaadyo na mga pagkauna kay darhi gajud mi na nagbuhi ba japon mi tanan wa ba japon mi mga sakit. So kung ikaw parihanahe nga nabuhis kamuti ug napakay amigo nga nabuhi pod sa kamuti, palihog kog share daning video guys or makakita pod sila, ma-remind pod sila sa ilang mga kaagi sa una. So while garigamo ko guys, katak ang pukod arig ininit guys kay maligo ko di ko mabuhi guys ug way ininit tong panahon na kay grabing tugnaw magkugang tuok. So guys, magsahod na ko sa ang iligo nga tubig da aris balde kay di magsilbi og ari kustab mo ko kay grabing bugnawa mura man giaisan kay istak. Abrihan na natagripo guys, maadyo gani kay ning agas kay agwa pa pud nimo agas na maadto na pugudan ni sapa. Da lubog ra ba kay sigiguan ang giugasag balde guys kay murag naihis iring. Eri mo pag iring magtutambay magabi maglatay-latay daning tab. So gingani guys, ug magpaagas og tubig guys, ari po ko magatong-atong guhinugtok. Nahuna po ko sa mga moment sa kinabuhi ba. Nga naman jud na kay mura may itong kahinugtok og gingani. Di na hapon-on guys, hamabaw ra kay ug mong hapon ano naman taya sudlan sa ato ang inini tubig. So igo-igo ra gud anaras hamabaw kay sakto ag sa katakuri nga ininit. So di ana guys, nimbukaw na guys. Buwang nag-iring singyak-nyok, giiwagan bitirong iringa. So guys, di ana guys agang ininit guys, ana ning ibubo dari kay maligo na kuron kay sanang orasa. Zabag-zabagon gadug kaadto sige magbagulbul dari nga daghan pay buhaton nun. Pero maligo na ko guys, hindi ka mandaan ni. Maligo na ta guys, pila ra ba ni kareje ra mo ko maligo guys kay tugnaw lagi kaadto. Mana, duha ra gud ka kabot. Salamat day kaadto ni Ate Bing, Charities Love kay ija kong gitagag to alya mao ni guys ang gigamit-gamit guys kay ang daang to na buslot na. Not bas puta guys, karon di pud malipong gatang katapat sa simbahan. Basig matinga mo daning amang gripo guys nga nanay muragi utos dana kay gisa na guys kay naay mga lapok-lapok. Naluto
na. Ten! Arlami guys. Orange kag color. Nice. Salini ko ha. Kaya musimba pa ko. Ato sa lini. Gubot ha. Ako rin. Adyan eh. Hawa na eh. Di na guys, ang kamuti maadjok-adjong pagkadengag sakto jud adjo si Jamalata. Tungtung man gi-steam style man si Ja. Pwede ra gud pud og bani ra guys ijong gamiton. Kaya wa may time ikuhag bani kay rang uwa na maning buntaga so mautong kato na lamang steamer nga. Wa na kabungkag na. Alas 8:30 na guys, gikuha na kong undoy. Mao na ni itsura sa amang karsada guys. Gipaluagan na gud taman. Mara ni ang porma guys. Wala may mag-helmet kay deura mapud ka adjo. Magabag ang hinapay ko nung undoy, magaba pug ang hinapay. Sayang intawon pud guys, ag lunch lugo sarap sa kabuok lobe gikod-kod dari gihiso. Pag-abot simbahan guys, kay nauna-una man ko apan magsugod, gatawad ko sang headset kay nagtiwas ko og edit kay arong matulin pud gamay ang trabaho. Sa pagkahuman sa service, ga picture ming undoy duha kay jama ko ni pa-drawing, bawo ni diyan sinasud sang utok. Di ako sabay guys, gakurog nagang tuhod sa kakutas. Hi everybody! So maniututan ninyo guys, di ako gikan ako simbahan, so di ana kamote ang gipasalingan ni maadyo gipasalingan ko bisag lima ka. Buo kay guwa pa manudutog ko. Anja guys, ning palit kay ko og chicken inasal, ore. Chicken litson. Ala, matikuan. Lechong manok guys. So mga unta ninyo. Kayog Domingo guys, di naman makahikay kay mudto naman makauli madtong mukaon Ramadan mo nang mopalit na may guluto daan nga suwa. Anja ihatod man kung undoy dari sa bahay guys, so ana pud sang pakanon kay lisod pag paulion way kaon duoy pag hang darling. Guys, dapat may buwad. Di may buwad sa lamisa. Kinauna na ko kaon kay kapamahang. Sadyo ko ni bakod ulas. Kaya sum kumatan ako nag-edit ko. Hi, dai ko ni Carl Acebes diha sa Sweden. Salamat kados sa suporta. Nakita man ni Ma'am Alden ja. Mga na-surprise na ho. Salamat ninyo Sir Carl Acebes diha sa Sweden. Nga antang ninyo kamote. Ang ipanay sa buwan. Madem! Saan na? Namuot kong alyana guys, sige ingnan just na nagnanguwag ko no, kaingin mas na nagangsa na makaon sa ag puso na mo dari basta di mo tambong, di mo dungag kaon kay ingnan ng tatay nanguwag. Guys, story raming undoy daani guys ba about sa mga kaagi guys ba anza share ko ninyo kining kamuti dako dinig bilis amang kinabuhi kay mao ni amang kanunon. Buntag udto hapon so retira ng udto guys ug naay begas kay amo laging gi dudaginot lagi pag among begas sa una kay daghan ba sa mi kaadyo laliman pagkag 15 mi kabuok pero katong una katong pito una sila pag panagko na muwa naman sila nang lakaw na so kami na may nabilin pito pod mi so daghan mi lisod kaadyo mo nang una mi begas magdung agrami gamay anza naadjay kamuti mao ni amo ang source jud sa among kusog. Subaw. Amping. Timing naman ng mga classmates mga dato. Okay. Kali boleh ko. Sabi nagnay mong pakopya sa notebook mga laki. Uy, iwagan makairing ka. Iwaras mo ka. Ako tig-kopya sa notebook. Sabayad ko 50. 1 week na itong baon. So, doon hayahay mo na yun. Hayahay mo na yung eskwela. Ayan? Hayahay. Ewan na eskwela. Hayahay ka ng eskwela, kaya pagpahan man yun. Kaya ganun mo daw kagawang tindahan. Pero nga, nakapad di restaurant sa merkado. Kami dato, ba't may sa unas kamote? Bulan ko eh. Saging o diwa na mo. Basta tayo mo paagsaging. Pataw sa mga pictura. Ano ito na ipasa? Ang saan mo dito? Ipadrawin niyo mo? Pila ba yan? Ako may bayad ito. Pila ba yan? Ipin na. Ano sa material? Black and white na. Hmm? Black and white. Lumbi. Colored. Mahal na colored. What? Nutot mo colored. So guys, pagka alas 2 sa hapon, niadong kog balik sa simbahan kay naman may kuan, fellowship, young people. So gadawa mi daani guys. Nari sa mga Bible verses. So mao ni way na ho guys para mag-recharge ko guys every week. Kay kapoy bag tuluman na sa buong week kansa. Ug moatin ko daani agahang nahuna ug agahang kasing-kasing mugaan.
During daning among duwa guys, wa jud ko mo join kay mura jud ko kaka-Japon feeling dyan nga matumba ko ba. So mo tong nagpa-as if lang ko nga okay ko kay mo ikag ko nila pero grabe na dyan nahang lujaha. Kay dug-unam gud ko guys, inja lahi man jud ko kay mura ko maka-Japan. Naluos undoy na guys, gida ko ni jas ila ja gilutuan ko ni ja daaning saging hinog man na anja gilutuan ko ni jag sinigang nga arang lami aslim ka jud. Baw jud bitaw girls nga kitang mga bajig dug unta mo ramtang maluja ja lahi po ko kay mura ko mako-Japan. Gipretuhan ray po ko ni ja guys og bangus. Pasensya na jud mi hang naong ni kay mura na ginig iring daan ni samot pagadud kay sakit ka adjog ahang guys patig ang puson karabing lain na lagi ang gibati inja majuganis undoy kay responsable ka adjog ija kung gipakaon kay naluja naman jud ko dani mura naman jud mako-Japan kus kasakit. Salamat day kadyo sa mga always ning tan-aw ning ang vlog. God bless ninyong tanan. Anja, ugwa pa ka naka-subscribe, subscribe guys, dya i-share po ninyo, i-like po ninyo, ug giganahan mo para naapay daghang vlog nga moabot. God bless ninyong tanan. Salamat anhira ko taman guys. Kay ikapoy na jud kog taman daning adlaw. God bless everyone and again, thank you so much.